Nga uya. Diyos ang Ginoo ko Diyos ang nga higugmao. may gugmao. Natugon sa imong pagtulungan sa mga katawan. sa mga katawan. Nga nagparataw ka o anak sa usa ka birhen. Gisakit ako kay kini imong pagigugma sa mga tawo kabaslan nila mga sala nga ang dili maisip. Pasaylo nga akong mga kasipanan o ang kaayo nga walay sama. Ayagi o ang akong mga galamhan aron sa pag-alagad kanimo o sa paglikay sa inang sa pagkasala. Ginaot ka na ginabangan ng simong grasya ang mundo na kinakong saan umaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga may kumauan ko yamot, nagluhod ako sa mahal na tubangan, o nagsimbay ka nimo, o matuog ng Diyos, o sa dakong pagpaubos, o nagagagon, o ang bago ka nimo, nadagan ako sa imong grasya, pangayo ko nining nobena, kumakayo sa akong kalag, pagdagan sa imaya sa langit. Amen. Ikasiyam nga adlaw pangamuyo. O Jesus nga mga O Jesus, matamis nga uyamot nga ipakita mo na magugma nga sa mga katawan. Pinaagi sa pagtabang kanila sa mga nagluhod na nagsimba o kanimo. o kanimo o alang sa mga sa serapinin ang sa pagigugma kanila. Nangamuyo ang pagmuyo ako kanimo. Napaduktan mo ang ako sa imong sa gugma. Nalilimutan ako aron palong nga nga kung simbahon ko ikaw nga manyanin kinabuhi o iyaguman ko sa walay katapusan sa kamayaan sa langit. Amen. Amahan na mo na pasalangit pagdaigon ang iyong ngalan. Umabot ka na mo ang iyong ingalihan. Magkuman ang iyong pagbuo, dili sa yuta, mingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo kang adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulangan ka sa mga bayan katanan, o bulan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming nga mga magkasala karon ug sa oras sa amon kamatayon. Amen. Maya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo.